ang iyang gitawag og katong nakakural sa ilaka ang tao sa Ginoo. Nganong wala na'y connection dito. Nya moingon dito sa kasulatan kung nabasahan, niingon daw mga Hudiyo, nganong gibiyaan mi nimo. Ningon ang Ginoo pod wa ta mo biyahe, kamo ang nambiya nako. Kamo ang nakalimot nako. Nga naman, musampit lang sa Ginoo niya, wala nagtuman sa sugo sa Ginoo. Mo bitaw nang ingon niya, if you abide in me, my word abide in you. This shall ask what will, it shall be done. Muna yung gingon, but I found no one, muna si Jesus Christ ni anhe, unya giapel na taniya. Kaysa iyang pag-anhe, whole world, for God to love the world, He gave His only begotten Son. Unya ingon pa ni Pablo, kana si Jesus Christ, muna ang nagbungkag the wall of separation nato dito sa mga Hudiyo. Muna iwa na pinalabi ang Ginoo, muna sad kita kinahanglan mo kumpirma ta kung giingnan sila tunglo ang mga tao nga dili mo kumpirma daw kuno sa pulong sa Ginoo aron buhaton nila matinunglo, kinahanglan mingon yun mo amen sila. Kita labaw pa ta mingon amen kung dili ta mo kumpirma. Kay ingon po si Apostol Pablo diya sa Galatian, kay daghan ang mga nagabuhat sumala sa balaod, matud pa niya, under the law, the curse, under curse, for it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. Mo bitaw nang nagtuon pa ta samtang napatahigayon aron natay buhaton, may tungod ining baksin nga di mo abot nato. Mo nang giingon nga kung dili nato ni pangitaon, mo nang giingon ang Ginoo, magasilot yun nato. Mo na ang whole matter na diin gusto sa Ginoo. Ingon pa niya dito sa Deuteronomy chapter 32 verse 4. He is the rock. His work is perfect. For all His ways are judgment. A God of truth and without iniquity. Just and right. Mo na giingon sa Ginoo matod pa kang Moses. Ingon pa ni Moses sa mga katawhan. Ang Ginoo mo na ang bato. Ang iyang buhat perfect na. Ang tanan niyang dalan is judgment, decision, puro decision. Pag maubito itong ang decision sa Ginoo sa mga tao kanang kung atong una daw ang Ginoo magkauban nila walay katapusan. Ingon pa dito sa Chronicles, dili na karon. Dili na muuban ang Ginoo kung dili sila mukuyog sa Ginoo. Mo bitaw na kung imong biyahan ang Ginoo, biyahan ko ka sa Ginoo. Kung hindi na imong Ginoo, di na po ka sa Ginoo. Kung di ka mga lagat sa Ginoo, di po ang Ginoo mutabang nimo. Mo bitaw na kung mga lagat ka sa Ginoo, mo na ang iyang judgment, just and right. Ingon pa ni David sa Psalms 106 verse 3, blessed are they that keep judgment, and he that doeth righteousness at all times. Mao na iyang gingon dito, bulan daw kuno ang nagbantay sa iyahang judgment or hukom o kanang gitawag og decision ug nagbuhat sa pagkamatarong sa tanang panahon. Ingon pa ni Solomon sa Proverbs chapter 21 verse 2 and 3, every way of man is right in his own eyes, but the Lord pondereth the heart. Para daw sa tao, ang dala niya alang sa iyang matarong. Siguro mingon ka, tama na niya kung dala, nangalaga naman ko sa Ginoo, okay naman niya ko sa Ginoo, pwede na ko dili mag-search o mga pulong sa Ginoo. Muna iyang gingon, sa tinuod lang, but the Lord pondereth the heart. Ang buot pasabot, iyang gi-consider, gikir niya imong kasing-kasing, gitimbang niya. Mauna iyang gingon, gihuna-huna niya, kung ang imo bang kasing-kasing tinuod bagyod na ay pagbati sa Ginoo. Mo bitaw nang ningon siya, these people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. King ano man, wala sa ilang kasing-kasing ang mga pulong nga ilang nadunggan, aslo nga na, pareha na ron, magsimba ta, tulad sa simbahan. Ang ubang gani, malipay lang nga nakasimba, wa sila kabalo kung unsa ang pagsimba. Kabalo ba mo sa pagsimba? Antod karon, why nakabalo sa pagsimba? Abi no, ang tinuod pagsimba is offering of sacrifice. Kanang gi-sacrifice sa Ginoo ang iyang anak si Jesus Christ, nag-offer. Kita po, mag-sacrifice ta aron mo offer.
mo-offer tag sacrifice sa atong kaugalingon. Unsa man atong i-offer sacrifice sa atong kaugalingon? Kanang gitawag nga kita giluwas or atong pasalamatan sa Ginoo. Mo bitan na kung magsilibrar ta og tinuod worship nga mao nang service is kanang Passover ba nga nakalabay ta sa kamatayon. Sila nakalabang sa kamatayon ngadto sa Ehipto kay gipadalaan sa Ginoo og tunglo nga matud pa niya ang tanan firstborn mga matay. O bitaw na inungdan ng ingon siya nga butangin nagdugo na inyong pultahan aron moagi lang ang destroyer. Mo sad nakita karon si Jesus Christ nga pagkamatay nato, unya kanang dugo gisimbolo na nga kita kung nidawat ta, ibutang na sa imong pultahan aron ang destroyer di moagi nimo. Una nga din ang halad, importante nga din kita ato po ning ihalad ang ato ang kinabuhi as a living sacrifice. Kanang mga lagat ta ingon pa ni Apostol Pablo kung way nahibaw mga hintil, present your body a living sacrifice, holy, acceptable, which is your reasonable service. Mo na atong service. Before ta mo bow down, before ta mo worship sa Ginoo, mag-service ta. Ang meaning sa service, kanang ordinance is isilibrar nato ang pagluwas sa Ginoo nato bilang pagpasalamat. Mo na ang meaning sa sacrifice is pagpasalamat. I-offer na imong kaugalingong pagpasalamat nga moadto ka sa Ginoo. Lord, di ako diri kay ang simbahan sana ka gitawag og altar tunguna. Ingna ang Ginoo ni ako Ginoo nagpasalamat kay usa ako nga imong giluwas. Wala yang giingon. Dili ingon wa nila ka sa simbahan nga wa ka nagpasalamat dili na acceptable. Mo gingon ni Apostol Pablo, present your body a living sacrifice. Kanang buhi ba? Unsa may buhi nga pagpasalamat, unsa buhi nga pagpangalagan sa Ginoo? Kanang wani ka nagpasalamat. Mo kaningo si David kanang gate pa lang daan with thanksgiving. Mo enter gani ka sa balay sa Ginoo. Do na nay gate with thanksgiving in your heart. Mo si David, in my heart sa ako kasing-kasing ni ani ko diri Lord, magpasalamat ko kay ngano man gikan Talones hangtod Sabado wala ko'y gibati nga kaluya, wa ko kalinturaha, wala ko naluya, wa ko kapuya, wa ko na problema, wa ko'y kaaway, wala tanan. Mo nang niani karon pagpasalamat ka hangtod sa imong kinabuhi pagbalik sa Ginoo ang peace na ananimo. Mo nang di ka matrubol, mo na nga ang Ginoo mubugo pag espiritu kanang tinuod jud nga peace. Kanang pulong nga din atong sundon kay kini mo ni ang kalinaw kung ato ning buhaton. Mo ni yang gingon dinhi ang judgment, no? Matod pa niya diri sa Proverbs nga atong gibasa, ang Ginoo nagpandirit sa atong kasing-kasing, naglantaw lang ba kung tinuod ba na. Abi no kani kasing-kasing mo ni ang pagbati sa atong kalaga, atong una-una mo ni pagbati sa atong lawas. Unang lawas na gantay buhaton kay tungod sa atong nahuna. Anong wadto man ka sa mall kay mong nahuna gusto ka mo palit. Anong muani man ka sa simbahan kay mong kalagdag bati sa Ginoo. Muna nga gusto niya nga kung muani na imong kalag kanang tinuod jud nga ang kasing-kasing dunay pagbati. Kung sa'y pagbati, kanang Holy Spirit, kung sa man ang Holy Spirit, kanang gibati ni mga pulong sa Ginoo, sa may pulong nga gibati sa Ginoo, nga kita gayud, adunay, kinaiya nga muunor, o glorify sa Ginoo. O bito na nag-mindful ang Ginoo sa tao, although gibuhat na ubos lang sa manulunda, sure lang ta, kanang low lang ta sa manulunda, pero dunay crown. Gikurunahan taog kanang crown is kinaiya na ba dunay crown ta of honor and glory. Mo nang nianita dinhi kay ngano man kung iya ka sa Ginoo is to give honor and glorify God and praise His name. Mo man yang gingon ni David usaon pagsimba nato to honor, to glorify and to praise His name. Atong daygon ang iyang ngalan kay ang iyang ngalan bililhon yun kayo. Kung wala ning pulong sa Ginoo, unsa man tong buhaton bi? Unsa may buhaton nato ng vaccine? Pasag din ang vaccine. Wala pa na napugong na to ang kuyaw dia kanang marka. Kanang gira. Tinuod na makapatay ng vaccine. Kanang wala sa ari sa Ginoo nga giingnan si Satanas. May tungod kung giingon ni sa Ginoo kang Solomon kang Job
O sa deal gani katong deal niya dito mo bitan gisulat ning libro ni Job kay mao na ang gibuhat sa Ginoo, mao nang desisyon sa Ginoo. Giingnan niya si Satanas nga pwede imong sulayon si Job, ayaw lang kuha ang kinabuhi. Mao nang walay makakuha sa itong kinabuhi kung naata sa iya sa Ginoo. Di kahilabot si Satanas, di siya kahimo pagpatay nimo kay ngano man. Si Kristo na nagpakamatay, di paggikontinto si Satanas, gibayran na siya. O sa kung kita nito o sa tinuod lang, di na ka mamatay kay ang nagpakamatay nimo si Kristo. Ang problema lang, ano namatay daw ang tao? Because, giingon sa Jeremiah, gipili nilang kamatayon kaysa kinabuhi. Gusto man mamatay. Nag-desire manggod ka. Pero ang pulong sa Ginoo, naghatag ni kinabuhi. Mo nang niingon siya dito sa John chapter 10 verse 10 ito. The devil is come to destroy, to kill, and to steal. But, mato pa ni Jesus Christ, I come to give life. Iyang gihatag life. Muna, mingon ko ninyo, di ka mamatay. So, kumatong alagaron din, mga matay man ang gyapon ta. Binung sa tinuod lang ang gikuha sa Ginoo nato dili ha. Ang gibayran sa Ginoo nato dili may tungod kay Jesus Christ kamatayon kay madlok tas kamatayon. Kay kini atong life mo bitaw nang kayong yugungan madlok man mo sa vaccine. Dagay mga pastor nahadlok sa vaccine sa tinuod lang. Pero ako na ko nahadlok kay ngano man. Nagtuo ko nga ang Ginoo nagbuot ana. Kunya dili na idugot sa Ginoo sa tuwa. Mo nang gingon dito ni David sa Psalms chapter 20. Kung sa may atong desire, di man ta gusto mamatay, di ba? Mo na i-grant na sa Ginoo basta kita makita ta niya diya sa sayon nga mag-offer og sacrifice. Basahan niyo Psalms chapter 20, 1 to 5. Mo na i-grant niya ang ato ang kinahanglan. Kabaw mo sa ng judgment atong isgutan ning judgment sa kalibutanon lang kaya ang mga tao ba wala kabalon si judgment. Mingon lang dayon ayaw ko gukmi. Ayaw ko dukmi, ani ako, maimpirno ko. Wala man mi nagupo, maimpirno ka. Ang pulong sa Ginoo, alangan mo na gingon sa Ginoo, kung wa ka ni Simba, mingon di ka, luwason lang yapo ka sa Ginoo. Which is nga, matay pa niya, ang gisugog yun niya sa Ginoo, kang Moses, nga pabuhatan ng balay, aron ato ka sa balay sa Ginoo, kung wabot gani ang mga kalisdanan, managot ta dito. Mo ni atong taguanan. Natay adlaw, natay balay, natay Ginoo nga nagatudlo nato, nagagaid ba? Kung nagingon ang judgment ingon pa sa dictionary is the pronouncement of decision. O, tawhanon na yun na, siya rin di ka kasabot. Anong judgment? Napabaday word nga judgment nga gingon sa pulong sa Ginoo sa dictionary? O bitaw nag-interpret sa mga tao about ng judgment nga giingon sa Ginoo. Matod pa niya, kung ano pag-pronounce sa decision, pagsulti ba sa decision, kung mangita ka sa Ginoo, makaplagan mo. Kung di ka mangita, di ka kakaplag. Kung isalikway ni mo ang Ginoo, gipurgit ni mo ang Ginoo, labaw pang ipurgit ka sa Ginoo. Mo nang gingon niya, kung i-refuse ni mo ang kamot sa Ginoo, sa diya mo abot ang imong kalisdanan, makatawa pa ang Ginoo. Kung gusto mo may bawo kung say gibuhat sa Ginoo, sa diya mo abot atong kadlok, katawaan ka. Una nga ayaw tugutin nga mo katawa ang Ginoo kay pait kay na kay moabot yun ang panahon nga kita gayon. Makmakon hinuunta sa Ginoo sa atong kadlok. Mo naging sa Proverbs chapter 1, di ba? Sa atong una pang panahon ka ng Proverbs chapter 1 mao nang nahadlok yung kuana. Kuno nangalagad yung ko sa Ginoo kay kanang Proverbs chapter 1 ako nang gibasa kuya man dai. Kanang moabot lang trouble nako. Mo nang gingon sampit ko sa Ginoo di dayon ko makabaton og kalinaw kay ngano man. Siguro, wa ko kabuhat, wa ko nagtagad sa iyang pagbadlong. Ginang nagbadlong ito ang Ginoo nga ayaw gyud absent sa balay sa Ginoo. Kay gibuhat ng adlaw para nimo. Mao na ang adlaw kung ikaw iya sa Ginoo, mao na ang adlaw nimo. Sabbath is a sign between man and God. Sign na siya, a perpetual sign. Walay katapusan nga ilhanan so sa kataong Kristohanon kung mingon ka Kristohanon ka, hinahanglan na kay adlaw, na kay balay, na kay pulong. O ng mga Hudiyo na wala na sa ilahan ng kamatuoran na kay wa manggoy naghukom ana. That is the decision. Ingon pa niya ang judgment is decision. A legal decision or sentence. Sentensya nimo ba? Sentensya sa tao. O ning sentensya na po sa inyo. Kung dili mo mag-usap. O. Ikatulo, ingon pa niya sa dictionary, an opinion. Opinion ni sa Ginoo. O. Basig may yung grabe ng judge. O, opinion na lang sa Ginoo ni, opinion.
Kintahay ba mo niya ang gusto sa Ginoo, kintahay. Opinion lang ni. Ayon ang gunahuna. Unya, kung kanang opinion sa Ginoo, di nimo tumanon, di na tinuod. Ang opinion sa Ginoo, if ye abide in me, my word abide in you, ye shall ask what you will, it shall be done. Kung ikaw nagpabilin nga, wala kay pulong, magkuha ka nimo tanang gusto nimo, dili. That is opinion. My word abide in you. Just in case kung mag-abide ka, all things, tanan, imong pangayon ihatag. Ang iyang opinion is my word abide in you. Although tanang tao nagpabilin sa Ginoo, kay nakaila Ginoo, di ba? But if you abide in me, dapat my word abide in you. Para ye shall ask what you will. Kung ang Ginoo kanang opinion is mental estimate. Munang giingon nga, estimita daw ninyo be kung say gusto sa Ginoo. Wingon na ka, di ba grasya ang Ginoo? Sa ato pa, sabot kung grasya ang Ginoo, binuangan na lang nato pag-alagad. Wa ka ba kabaw ang Ginoo is holy and perfect? Wa bitaw na perfect ang Ginoo. He is the rock, his work is perfect. Dili nang pwede nga okay lang wato ka sa simbahan. O bitaw na moabot ang panahon, makita ra ninyo kung kisay nangalagad. Basta kita ingnon ko ka mo, nangalagad ka sa Ginoo. Kung may biya mo diri, awa ko mahimo. Abi niyo sa tinuod lang, ako di ko mo nagwali, kay maugid na, alaot man daw ko, ingo pa ni Apostol Pablo, alaot ko kung di ko muwali. Nga naman, nga na ako'y gaso pagwali, di magyuko kahilom nga di ko kawali ninyo. Bisang pagkinsa ng mga pastor, ako ginang walihan. Naman gani akong plano karon Lord, pwede ba nga walihan ko ni dili na ako mga kailang pastor, kasi mga suko ni sila sa kuha. Natural, nasuko gani kang Jesus Christ ang mga eskribag para siyo, gilansang pa mga ni siya, masuko yun. Wanang giingon, masuko gina siya, kaya nagsulti ka kamaturan, basta musulti ka di kamaturan, nasuko na ang tao. Kung ang tao masuko, because kamatuoran ang niyang nadunggan. Ang tao di masuko, kay nga naman, di man tinuod din niyang nadunggan. Mo nang mingon lang ang Ginoo na higugma, lipay na siya. Pero konsultihan ka, sa tinuod lang ha, doon ay final gingon sa Ginoo ang gigugma niya. Ingon pa ni David, nakalimot ko verse ang chapter ha, ang gigugma sa Ginoo katulang na higugma niya. Muimin mo ana. Higin mo muimin. Kaya nga naman, grabe po. Muna nang gingon ang decision sa Ginoo, ang nahigugma niya, ingon pa ni David, kato yung gihigugma lang. Katong nahigugma lang. Umaw bitaw nang gingon, if you love me, keep my commandment. Katong nagtuman mo ito nahigugma. O kanong dito ta sa mercy. Abi nimo ang Ginoo is mercy. Ang Ginoo maluoy man. Ingon pa ni Saint Paul ha, nakalimot ko sa verse ang chapter 2 na sulti na nako na ninyo about anang mercy. The Lord is mercy of whom He has. Ang Ginoo maluoy ni atong gusto niya kaluyahan. Ang problema lang kung ikaw kikaluyan ba ka sa Ginoo, mo bitaw lang manduol ka sa Ginoo with mercy. Maghangyo ta ba nga kaluyan ta niya? Dili na pwede nga mingo nga didawat ta sa Kristo. Kaluyan ta sa Ginoo, mo bitaw nang kanang throne of grace, manuol ta sa throne of grace sa Ginoo. Ang Ginoo is naglingkod siya sa trono sa grasya, grasya ang Ginoo. So therefore kanang grasya sa Ginoo, aduna nay mercy, mo bitaw nang ang gi-desire sa Ginoo is mercy, dili sacrifice ang offering. Wala niya hatagi kayo nagbili ka ng gi-offering, although mag-offer ta, mag-sacrifice ta, pero yung gi-desire gyud ka ng pag-offer nimo ug offering kinahanglan with mercy. Kanang paghangyo pagid ba dili lang kay ingon nagtuman ka kay mao nay gisugo balaod na sa Ginoo. Under gyapon ka sa course kay binalaod man na nimo. Mao bitaw na ang sugo sa Ginoo sa imong kasing-kasing nga kung nihatag ka sa Ginoo dili lang kay because iyahan ni ibalik nimo ni sa iya, kundili nagkinahanglan pa kaniya. Kabalo ba ka nga sa imong paghatag balusan day ka sa Ginoo basi day. Mao bitaw nang gusto sa Ginoo nga ikaw matinud-anon pinaagi sa kasing-kasing. Mao bitaw nang ingon mang Malakay chapter 2 verse 1. If you will not hear and take it to heart, the blessing will come into curse. Kung sao man nato na, kung dili ta maminaw, dili nato ibutan sa to kasing-kasing, kanang offering ang sacrifice with mercy na, nang hangyo tag kaluoy sa Ginoo nga kaluy-an ta ba niya
Kay naapamantay panahon na kinabuhi sa kalibutan, wa pamantay maibaw. Mabot ra ang time. Muna ang judgment. Muna ang 1 King chapter 18 verse 21. 1 King ha. Ingon pa ni Elijah, said si Elijah nag-ingon, how long halt ye been to opinion between them? How long halt ye between to opinion? Kanus amang gyud mo magpabili na ng duha ka opinion? Ang Kristyanon dunay duha ka opinion, di ba? Manarbaho ug mga lagad sa Ginoo. Ingon na naman. Mo bitaw nang ningon si Jesus Christ, no one can serve two master. Unsay buot pasabot niya? Kaya nga naman, di takalagad duha agalon because whether you like it or you like the one and hit the others. Mahitabo gyud na nga kung mga lagad gani kadoy agalon, naagi imong dungtan ana. Naagi imong palabihon ana. Di na pwede nga manarbaho gyud ka, maningkamot ka, mag-business gyud ka unya ang Ginoo baliwalaon lang nimo. Si therefore, kung ikaw mo concentrate rin, makalimot na gyud ka sa Ginoo. Nga ang Ginoo day importante. Anang imong trabaho, pero ang tao gibiyaan nila mo nang hinungdan nga baliwala lang nila ang pagpangalagad sa Ginoo. Wa na nang sila nagpadayon pag unsa pagisugo sa Ginoo, unsa pag mga pulong sa Ginoo aron buhaton kay nga naman napokus naman sila diri. Wa nang giingon sa Ginoo nga gihit na nimong usa kay nga naman wa naman ka nangita. Wa nang giingon wa naman ka naglab sa kamaturan nga din unsa pa ibuhaton nimo labi na kung moabot ning vaccine. Kay nga naman napokus ka dito. Wa nang giingon siya no one can serve to master. Kunya kung mapokus po ka sa Ginoo, makalimtan na nimo kung unsa na to imong business. Pero ang Ginoo na sayod sa imong business, ang Ginoo na magpalambo ana. Kay nga naman, labaw man ang Ginoo, mo bitang no one can serve to master. Kunang batiun yun nimo kung asa ang imuhang palabihon. Ayaw na nang to opinion nga baliwala lang nimo ng opinion sa Ginoo, kanang mga pulong sa Ginoo. Ang gusto nimo kanang opinion sa mga unsaon pagpauswag sa imong trabaho, sa imong business. Mora nang opinion na mo na nga moabot ang panahon. Wala na kay mahibawan kung unsa imong buhaton sa panahon, moabot ang vaccine, moabot ang marking, moabot ang gira, wala kay buhaton kay nga naman ipalabi naman anak na ka mo na samtang karon amo na akong gingon nga diin ang pulong sa Ginoo nag-ingon si Jesus Christ ang inyong amaan sa langit na ibaw na siya kung unsa inyong ibiste sa sinanaon ninyo sa kauno ninyo labaw pa sa tanan kanang tanan imong gitrabaho kung kana iya sa Ginoo sa Ecclesiastes it will be forever magpadayon yun na hantod sa hantod. Kung kana iya yun na sa Ginoo, maiya na sa Ginoo kung ang Ginoo ang imo hanggi sa ligan. Kay siya may mo care ana. Ko bitaw nang naigingon sa 1 Peter casting all your care upon him. 1 Peter 5:7. Bala nang Ginoo ana kay siya mo care ana. Bala nang Ginoo sa imong life kay siya mo care. Basta mo nang gingon mo obey lang kita sa Ginoo. Kung may i-obey nato sa Ginoo, kanang mga pulong kanang mga judgment mo na nga kanus amanta kanang magdala ta ng duha ka opinion kanang mga opinion kalibutan para na rong gingon ako kung gingon to kauban ng pastor ayaw lagi paminawa ng mga sulti sa tao paminawa ng sulti sa Ginoo amang kunin mo paminawa ng sulti sa Ginoo kung may sulti sa Ginoo dili lagi ka maunsa ayaw kadlukin na mo patay sa mong lawas ay ang Ginoo nagbuot sa tanan di ba? Magingon man siya daan, kitsa man dahil mo nagpatay sa tao. He can kill, he can make alive. Makabuhat siya pagbanaw sa tao, pwede siya magpatay sa tao, kanang tao nang namatay. Sabi ni mo, ang Ginoo way kalipay, labi na kung daotan na. Pero kay gusto man niya, di man sila gusto kinindana pa doon sa kinabuhi, kay lisod manggug kayo. Mabitaw na nga din kita, adunay knowledge sa Ginoo. Importante ang knowledge sa Ginoo nato. Ang Malakay chapter 2 verse 9. Therefore have I also made you contemptible and base before all the people according as ye have not kept my ways but have been partial in the law. Mo nang giingnan niya mga eskribo para siyo. Hypocrite kay nga naman gipartial nila. Wala nila gitudlo ang judgment, the wither matter. Wala nila gihukman ang tao nga diin. Kaya ang palabiyon sa para sa mga eskriba katumang tithes and alms and
Padtong iyang ipangsulti. Mga offering, mga gasa, mga gift. Basahan ninyo na sa Matthew chapter 23. Mo nang gitawag sila mga hypocrite kay wagid sila nagisgot about anang kingdom so mong pagsulod. Mo na iyang giingon, gi-contemptible na lang sila kanang kwan sila ba? Mga daotang tao ba? Gibes na sa Ginoo, gitugod na sa Ginoo sa ila. Nga naman wala man nila bantayi ang dalan sa Ginoo. Giparsyal nila pulong. So Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed because lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, and I will also reject thee. Tanawa, judgment ha. Thou shalt be not praised to me. Matod pa niya, saying that hast forgotten the law of thy God. I will also forget thy children. Inungdan ang mga anak sa mga Israelites. Gikalimtan kana karo mga anak ron nila kana nasa Israel ron gikalimtan ng sa Ginoo ila na anak. Unang nangmuha sila og mga weapon karon, mga armas nga kuyaw kayo mga armas nila. Sila na wala na nagdumala ang Ginoo nila. Pero tunguna ang Ginoo nakiglaban nila. Kaya nga naman, ilang gi-reject, I will also reject thee. Kaya gi-reject nila, nga matod pa niya, that thou be no praise to me. Murag dili man mo mga pari nako. Nag-reject mo nako, dili na mo mga pari nako. Kanang praise, ka ba mo ng praise? Mga pari ba? Saying thou have forgotten the law of thy God. Nga nagingon, nakalimot na sila sa Ginoo. Kung inungdan, gikalimtan po nila ang mga tao nga mga nagsunod kanila. Kanang praise, isgutan na to ng praise. Kanang praise karon pastor na ingon pa ni Pastor Pablo, mga pastor ba? Ang kanang praise is the minister of the administration of God. Kanang mga buluhaton sa Ginoo, mga praise ang nagdumala ana. Mo nay giingon dito sa Old Testament. The office of the praise, do naman day office of the praise. Ang mga pastor, sige lagwali, wa sila kabawon sa office nila. Pastor and praise, messenger na sa Ginoo. Mo nang giingon diri sa hinungdan, ang conclusion, the whole matter is fear God. Nga naman, maugyod na. Pero wa man nahadlok ang tao sa Ginoo tungod kay wala man nila gisulti ang whole matter. Because the praise, matod pa sa Malakay, yang gingon, sa Hosea, thou shall be no praise to me. Murag dili mo mga pari nako. O ikalimtan, dili na sila praise kay nga naman, ang praise God ultimo nga daan na siya office of the praise. Napoy office of the president, office of the praise sa tinuod lang. Ang mga pastor doon na sila office, wa na sila kabalo ba? Mo na bitaw ang bulaton sa pastor. Ang bulaton sa Ginoo since the world began. Tinago gyud na. Di ba? Ang mga pastor wa kabalo sa bulaton sa Ginoo. Kung di ka kabasa, kung di ka magbasa, kung di ka mag-soak, kung di ka mag-search, di ka mag-find, dili ni mo na makaplagan mo bitaw na sultihan ta mo. Naibawan ako, what is the office of the praise? That is the office of the pastor, that is the office of the bishop. Doon ay office na sila. Kabaw mo sa may office, kabaw ba mo sa meaning sa office? Anong inyong opisina ba? Magisgot usa tag office ha. Ingo pa sa dictionary, ang office, a room of premises for administrative, clerical work or transaction business. Mo na yung office. Diya ka mag-transact sa office. Ayaw diri. Kung sa gawas ka, kung saan may tawagan na, mga tawagan na galing kalimot ko anong pa. Kasi nakanumdum ninyo anong nasa gawas mag-transact. Dili, ganang sindikato ba? Ha? Fixer. Wanang nakaingon ko, mga fixer na lang ni mga pastor. Kuyaw kayo ng mga fixer, mga pastor ba? Nagpasalig lang ba? Nagpasalig nga mo ng Ginoo, fixer. Pero ang office, gikalimtan nila. Mo po na ang iya sa Ginoo. The office of the praise. Mo nang gingon, thou hast forgotten the law. Kaya nga naman, that thou shall be no praise to me. Murag dili pa mo mga pari nako. Doon ay praise office. Kanang office is a room of premises
administrative, clerical work or transacting business. The personnel working in such an office, a position of authority in administration, a doctor's consulting. Manang office, kanang wato ka sa doktor, ato ka sa office, mangonsulta gyud ka, di ba? Mangonsulta ka, maupod na nga ang mga pastor, kinahanglan mangonsulta diya sa Ginoo kay ang priest, doon na gyud priest nga gitugot sa Ginoo di kalibutan. O bitaw hinungdan si Aaron is a priest. Mo na iyang gingon, dabaw na mo sa office, mo na ang wapo kay ni lecture ni sa mga pastor ba. Pero mo na ako sa tinuod lang akong gi paningkamot nga din ako mahimog yung kung tunay nga magdalag pulong sa Ginoo kanang press office ba, kanang usa ko kagitawag og kanang administratibo congresi o kanang congressman, di ba, kanang so gani mga congress kanang sila mo ay nagkuan mugna og kanang mga balaod ba. Mo na yang gingon a personal working such an office, usa na ka personal kanang tao nga nagtrabaho ng office, kanang mga pastor naanay sila bulaton as sa office gina sila kay nga naman daghay mga konsulta diya. Mo bitaw inong dandunay naisulat dito sa Old Testament nga si Moses giingnan siya siyang ugangan nga din si Moses naglingkod manggod sa gawas. Amot kay wa pa may office dito sa gawas ya. Yan ningon to ang iyang ugangan laki. Moses sulod dito sa balay, ano anak matamis tambay. Abi ni sa itubag ni Moses, ani ko diri naglingkod kay dunay mo doon ako diri mangonsulta. Mangutana ba? Dapat ang kuan mga tao adto gyud sa office. Kanang mga tao nga walihan, kung buot pasabot nga nangonsulta, mga Kristohano nangonsulta unsay buhaton about inimbaksin adto mo sa office sa priest o sa pastor kung unsay ilang isulti ito i-consult ikuan sa inyo nga council. Mo nagingon ang office daw kuno administrative na concern with administration. Concern na siya sa administration sa Ginoo. Doon ay bulaton ang Ginoo diri sa mga tao nga iyang gipangluwas ba, di ba? Wala ing nga diin nga ikaw giluwas lang nga wala na kay bulaton. Naay mga pastor mao na musulti. Mao na ang the written matter unsaon pagsulod sa kingdom of God. Nga mao na iyang gingon dito nga din ang office mo na imutug-an gayod. Clerical, unsay meaning sa clerical? Relating to the work of a clerk in office. Mo na mga clerk, mo na iyalaha mga kuan gitawag diri sa office of the priest. Anong priest ba mga pare? Office sa priest. Mo na iyang gingon. Ang office of the priest ha. Atong unang panahon nagsugod jud ni sa Exodus chapter 29 verse 9. Giingnan niya si Moses ha, and thou shall gird them with girdle. Bakos ba? And thou shall, kitsa niya iyang gingnan, Aaron and his son, and put the bonnet on them, and the priest office shall be there for a perpetual statute, and thou shall consecrate Aaron and his son. Unsa daw ni kuno si Aaron giingnan si Moses sa Ginoo, ibutang na si Moses sa priest office ug ang iyang mga anak. Mao na ang perpetual kasuguan yun na nga si Aaron is a priest. Kanang magwawali ba ang messenger of God, pari ba nga magadala sa pulong sa Ginoo. Wala giingnan si Moses baksina ibakos gyud sa iya ba, ikuan yun sa ila, sila yun, ikaw magsuot ini siya, mo bitaw to si Aaron, gibuhatan nila sinina, nga balaan nga sinina bilang si sarduti ba, praise si sarduti. Mo itong gibaksan sila, gibunitan siya, mo bitaw na nga, may ba umuha ni mga bishop, na itag-as kayong kalo, mo na gitawag dili ingon ni Moses, bunit, balutan na ilang ulo. Mo nang gingon, bunit na, mo na gingon sa Bible, bunit, bugkusa sa ulo. Motod pa niya nga kanang mo na mga pari gani mga rabay na agad diri, mga imam na diri, ang pastor ay wala diri.
Kay nga naman, kabalo ba mo kung say spiritual nga din bunit nga bilang pastor? Ang iyang head is Jesus Christ. Ano yung meaning gingon kung imong sabto na? Jesus Christ is the head of the church. Unya, husband is the head of the family as Jesus is the head of the church. Muna ang husband, muna yung head of the family. Muna nga dili lang ka magbutang nga kanang mga ang mga kanang rabay, tanawar ko ng rabay sa Facebook o sa YouTube. Naana sila diri, nga naaman na diri. Lahi po si priest, kanang priest nga gitawag o kanang una si Aaron kanang bunit mo na nga kanang mga Orthodox sa Israel karon. Gwapo ta tong mapasalida na to no. Aron makabalugid mo unya labi na katong gusto ta nako tong gitawag og Holocaust nga nahitabo. Katong Holocaust sa gisulti to sila karon sa toa dili na Holocaust ang molabot, Great Tribulation na. Mo na ibot pasabot pero dili ta maingon ana masama nila nga kung sila nag-reject manggod sa knowledge mo nang gipang-reject sila. Ilang mga anak kita, dapat kinahanglan kita, dili na to i-reject ang knowledge sa Ginoo. Kanang knowledge sa Ginoo, that the whole matter ba? Kanang the conclusion of the whole matter, the wither matter is kanang paghukom sa Ginoo. Kung dili ka, di po ang Ginoo. Kanang priest office, pag di na ka